para ba nato nga mga lalaki kakita ka gwapa, siksi kayo, imo dayong gitaghuyan. Uy, nainsulto man ang babae. Gituliso ka man. Kay wa man kauyon sa iyong pagtaghoy. Mapasakaan ba ka kaso? Mapreso ba ka? Ang tubag, og nainsulto ang babae sa imuhang pagtaghoy ngadto niya. Kalapasan kini sa Republic Act number 11313, ang Safe Spaces Act nga napirmahan lang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte niadtong Abril 17, tuig 2019. Apil sa nahisgutan sa Section 11 sa mao nga balaod, paragraph A, ang gitawag og wolf whistling. Sa mga na bang managhoy ka og bantay mo, kay ang unang violation ana dunay multa 1,000 og community service nga 12 ka oras. Ikaduhang violation dunay multa nga 3,000 og dunay 6 ka adlaw ngadto sa 10 ka adlaw nga priso. Ang ikatulo nga violation, mapriso og 30 ka adlaw og multa 10,000 pesos.